Pahimangno sa mga taga-dakbayan sa Mandaweng mangumpra sa ilang merkado publiko, doon na schedule kada barangay kung kanusa sila magkapamalit o sa ang mga lumulupyo. Kaganiha daghan ang nabalibaran ng mga residente kung wa gyud pasudla. Ang report ni Nico Serino. Ang schedule karong adlaw sa Martes ug Sabado. Sa iskina pa lang paingon sa Mandaue City Public Market, may mga harang ug checkpoint na nga gi-set up. Susihon ang quarantine pass ug ID sa mga musud sa merkado ug mangumpra. Sugod karon, gipatuman na ang scheduling sa mga mamalitay. Karong adlaw, Martes ingon man Sabado, ang gitugtan lang nga makasud sa merkado ang taga-barangay Tabok, Hagubyaw, Mantuyong, Tingob, Upaw, Pagsabungan, Kanduman, Kambaro ug Umapad. Ang laing mga barangay may schedule sab sa Lunes ug Biyernes, ingon man Huwebes ug Domingo. Sige ng Evelyn nga taga-barangay Luok, nabalibaran kay sa Huwebes pa ang ilang schedule. Apan nam problema siya kay mamalit unta para sa hikay sa birthday. Mangumpra mo unta kay Para birthday. Kailan sa man karon? Karon lagi. Nay hikay di ay. Gamay ra good. Nga wala may makaon. Kunya di may pasudlon. Magbuwad rami. Ingani ba na schedule niya, di mo takatinda na ani. Kada adlaw man ang ato ang kuan panginahanglan niya. Mo ba gisaligan nato ning ato ang kuan. Palitag bugas sa kilo or ang ubang kuan kay ginagmaya naman jud ning ato ang ganansya. Ang lakang gihimo aron limitahan ang pagdagsa sa mga tao, mapatuman gyud ang social distancing. Ang EU 71 nagban na gyud sa tanang mga mabdos, underage, estudyante o senior citizen. Kung senior citizen na ka, dili na ka pwedeng mo guwa, dili na ka pwede mo ngaris merkado. Para maginay pagproteher nga dili gyud mo spread out ang COVID-19. Gipatuman na sabang usa ka common entrance sa tibuok merkado aron ma-inspeksyon ang tanan nga mga musod ug makuhaan sa temperatura. Ubos sa bagong executive orders sa mayor, tagduha ka adlaw sa usa ka semana ang gihatag sa matag barangay aron makakompra dinhi sa merkado publiko sa Mandaue. Samtang matag adlaw nga Miyerkules sirad-an ang merkado. Ang Miyerkules, schedule sa pagpa-disinfect sa tibuok merkado, maong sirad-an kini. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.